Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kahoy. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jobert. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I can wait forever. Emptiness inside me flow. Pagdali diha. Kay malit na ta siya na. Piyail ako, Jobert, oy. Kay hinay man kong mulakaw. Ayaw di pwede na kung abiyaan ko. Nya, kay hinay man kong mulakaw. Bibi, ako'y daan na yung mga gamit, pi. Para madali to. O, sige. Dera kong bago. Unya, kay dool naman ang amo. Una na lang ko ni mo, Bert, ha? Yan yung bago. Thank you. Bert, naawant ako i-ask ni mo ba? Ano sa man? Anong imo man kong tabangan og taas sa akong bag? Kay, pinangga ka man ako. Ganong pinangga man ko ni mo? Kay, crush man ti ka. Pag sure, uy. Hinod lagi. Pwede ko manguyab ni mo sa. Bata pa kani ta. Unya na lang panguyab na ako kung dako na ta. Lo, basta, idigda ko na to. Manguyab na ko ni mo ha. O lagi. Dali, aras panahon ay. Walang hibaw High school na ko. Jobert! Uy, Benjik! Ikaw mangguli na. Kumusta man ka bay? Maurigihapon bay. Sabi na kung di ka mo eskwela. Eskwela tabay ay. Kaya wa tayo maayong future. Kung dili ta mo eskwela. Maujud bay. Jobert! Oh, kajat sa baya. Igitawag ko ni siya na. Ano man siya? Wa ka gutoma? Gutom mo Di ako gidadi rin pagkaon. Tungat ay ni. Bay Jobert, uyab mo ni siya na. Ha? Dili ba Ano man? Close mo ko kayo mo. Sa una pa man kami close good. Gagmay pa mi. Ako din no. Permi mo din mong magkuyog sa una. Ni pamauli ninyo. Oh, bay. Nya, waday ka maibog ni siya na bay. Ha? Wapag na siya na gud. Ay kuking na nga. Wag ka maibog niya. Ang tinuod bay. Crush ka na ako si Shahana. Sukad pa sa una. O kung mao na, panguyabi oy. Unsa? Panguyabi na. Kay kuyaw kay maunhan ta suban. Abi na kung dili ka mo kuyog na ko pauli ron. Mahitabo ka na. Nga, gagmay pa ta. Sige naman tagkuyog-kuyog. Maog yun. Siya, naman ko isulti ni mo. Ay, nasa di ko isulti ni mo. Ay, sige, ikaw na lang isulti ko na. Unsa man ha? Hindi isulti na ko. Naala ko'y crush sa atong room. Ha? Kinsa may crush ni mo sa atong room? Si Ralph. Unsa? Dainas kong gibati nga may lang gikaib ka si Shahana. Di na lang manguyab niya na naman di sila yung crush. Nya bay, kumusta naman mo ni siya na? Kuan bay? Saman uyab na mo? Dili pa bay Anong wa man kanya sugta? Wa man ko manguyab niya bay. Oh, ano man? Kanya nila kumusod ng uyab-uyab bay Mag-focus ako sa kapag-eskwela. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Jobert? Okay naman ma? Maayo hinuon. Pag tinarong yun sa imong pag-eskwela, ha? Kay pila na lang katuig ang paabuton, mahuman na ka. O ma? Bay, kaya ko mo nabot. Ganoon bay? Nakoy pala ni mo. Ha? Kinsa man? Di-transfer na din sa eskwelahan. Ano ba na? Chicks? Tuwal! Dili, koy pala ka na. Hi, Joy. Uy, Jake! Ikaw magudi ay na. Ah,
akong amigo. Gusto makigilailan nimo. Aw, Bay, si Jaylin. Joy, si Jubert. hello, Bert. Hi. Nya, sa tanan mo. Guwapa ba yun eh? Nya, buutan sab. Nya, wag ka may bungya. Ganahan ko niya ba eh? Aw, kung mauna birahi dayon. Aron dili ka maunan sa uban. I love you, Joy. Sure, Bert. Muna tinuod, Joy. Ganahan kay ko nimo. Bago pa ganita nga ni Kaila, manguyab dayon ka na ako. Naadlok man ko kung basin og maunahan ko sa uban. May chance ka ko? Bert, sorry ha. Pero dili pa ko ganahan mo sud anang uyab-uyab gud. Gusto ko nga mahuman una sa akong pag-eskwela. Kung Kung makapaabot ka, sugdon ti ka kung mahuman na og eskwela. O kung may nindot na tanga trabaho. Joylin, Uy, pastig di ka. o bay, dili pa ko na siya gusto nga mag-uyab-uyab. Unya na ko na siya musuda ng uyab-uyab kung mahuman na siya sa pag-eskwela. Uy, napangitan naglain ay. Ha? Hapit naman ko mag-graduate sa high school pero wala man gyud ko kauyab. Si Shana ka, no? Suwayan ka na ko kontak. Bert, nanawag lagi ka. Laay man gud kay diri sa mong sa Samoa. Maong nanawag ko nimo. Mao pa? So, wakay tuyo na ako? Kining naaunta. Tunsa man na? Nahinumdum ka sa gagmay pata? Nga crush kay ko nimo? Nga naman di ay. Kining pwede ko manguyab nimo siya. Kung tinuod ang imo diri na ako, panguyabi ko sa personal. Dili ko ganahan panguyaban ko nimo sa cellphone. Shana. Nagi yung mga babae ngayon na bay. Di ba ganahan panguyaban sa cellphone? Ikibay, mura kong nauusig sulti ni Shana nako. Ako pa nimo, personalo na nimo siya na. Siya, Oh, uy, Bert. pwede ko makisulti nimo? Nagdali ra ba ko, Bert? Sa sunod na lang ha. Mo ba? Iya kang gilikayan? O bay, Mabibon ako, gusto siya nga imong panguyaban og personal. naglibugan ko kung anong gilikayan ko niya. Pasig nagdali lang dito siya bay. Sige lang, napamay lang panahon. Akong atnan si Shana din sa gate. Ako siyang kuyugan. O at ba na ko manguyab sa ilang bahay. Aron mutuogid siya. Nga tinuod na yung akong tuyo niya. Maya! Bye-bye, guys! Bye-bye! Yan na siya. Tomorrow! Siya! Uy, Jobert. Ah, May tuyo ka? kining pwede ka na akong ihatod sa inyo? Ay, kuan, Bert. Kining ayaw lang, uy. Nga naman. Siya! Sorry ha! Nadugay ko. Napag ko'y gibuhat ko. Oh, bye, Bert. Unan mo ha? Sige, viral. Siya! Bye-bye, Bert. Kinoo ko. Uyab na sila si Ralph. Sakit uy. When you say I miss the things you do, I just want Nagtuo ko na magkauyab na si Shana. Pero sayop dayang akong gituhuan. Kay nagkauyab naman dahil sila si Ralph nga iyang crush. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga mausab ang dagan sa panahon. Ug abuton mi pagbalik ni Shana. Dini nila kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jobert, nga taga Sitio Awang, Barangay, Kansumalig, Bayawan, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kan kalahan. I can't wait.